sudan. Ha, libre na ni ko sudan na ni. Ah, bye tayo. Oh, tubod na po. Kani. Basta man ning kamot ta makakita kita sudan. Oh, hindi. Kamot yun. Kaya ang tawag ko ni kamot ay magkita. Ya yun. Ay, may natulog. Ah, kasi mas kay gikapoy pero gana bisig nang litag na. Oh, Nang litag. yo. Lami ang puway po eh. Ah, puway sa ta. Uyag na kauloy. Puway sa ta. Puway sa ta. Dili na ako sa pitong ano. Dri, Bantay ha, tatanawa ko na. Ay basig tabano ni rong iring diri ro. Butang nga ako ng CCTV para mailag ko sa'yo magkuha. Ha? Uy, sa kuha ro. Asa man ka dito ka napita dito. Nice CCTV. Kapuya, eh. Eh, Mga na po din itag sudan. Hindi ato to dato limpyo na. Eh, agi. Ay. Ah. Uy, sa kuha rin. Oh. Isa mo ning bataan yo. Asa man yung mga tawhaan na ni? Mao man nila mga motor, oh. Pati pangita na ko. Ay, nangatulog. Diyos, giingnan ako sila nga. Magkuntinta ta kay watay upload. Ah, man diri. Nahubog na paggabi ini mga tao na ba. Pag isa natulog ka pula jacket kisam ni tawanan ni. Uy. Sa man ni? Ay, kulay. Ah, kamo. Sugay mo mga hagok, hanguber pa ni ba? Kini, kining gulay nga akong nakuha. Kining gulaya ni, bastante ni kini. Ako ani kuha o. Pagmataan ko ron ang kasunod ng jacket at pula. Sibat. Ako luto ni, bahala. Ako yung luto ninyo gulay. Bahala mo na ang hangover mo. Ay, nagaan ang mak. Eh. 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 Ito na eh. Uy, girl. Tara. Uli na ta. Shh. Eh, saan lang mo tulog man? Uy. Uy. Tana. Uli ta. Ah, Uli na ta kay moto na. ay, Tara. sige ko mo koy. Da. Oh. Ah, adto ta kay kutuma ta tong sudan. Ay. Ah. Huh. Oh. Asa naman atong sudan dre? Oh no. Wala lagi. Ya, gibutang ya. Ah, naay binuwang dre ba? Kani sigur. Uy. Uy. Amo yung sudan dre asa? Isda na mo nga isda, na isda na gulay. Na- Ikaw ro kuano? Wala yung kabalo nga nang abot mo diyan, ang katulog man ko. Ah, wala ka abot ikaw ray tao dre. Tawi naman mo kul ay magpanangil. Ako biuna na abot nga katulog dire. Sa magigda ra mo Wala ka ko dre. kabalo gani nga naamo diya. Higda ka niko. Sa mo kul ay mo kay nga anak nako. Andan. Wala ka kita paranjo. Kisikit ko mo naman tatay. Pero may nagkuan diya, wala ko kabalo na unsa yung sudan diya diya ay gibutang. Batong basket-basket gibitay. Ano ya, May ulit tong sudanan. Una ko natulog dire, nya manangil mo na ako kamo na lahi gabot. Unsa man mo? Ay balik, ay balik. Ah. Ikaw ginagwa, gitara Ay, dre. problema na ninyo na. Balik, balik to, balik. Kasi gitara og iro. Iro. Di mo ni maabot siguro rin taon. Ay, aso kay ni. No, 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 no. Dire ka tulugan. Bukan na isig ni. Ha? Unsa man jud mo dire? Saan ka suba mo rin na taon na ha? Ah, kamu punangin ako ba?